Nagpagamit daw sa administrasyon ang Regional Director sa Police Regional Office 11. Sumala ni Davao City Mayor Baste Duterte. Ang mayor duna say hagit kang PBBM. Atong sayron sa report ni John D. Esteban. Chupaping na sa dito sa mga taga Malacañang, kinsa may kasugo anak niya kay aron ma-promote na siya o matagaan na siya kwarta. Kini ang bagong banat ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte batok ang PRO 11 Regional Director Police Brigadier General Nicolas Torre III. Dugang sa mayor. Ginagamit ka, nagapagamit ka og kuan sa administrasyon para isabotahe ang Davao. Mao na tinuod niya. Wala pa'y tubag si Torre. Nagtuo ang mayor nga ang mga nahitabo sa syudad kabahin sa pagpang-ipit sa kasamtangang administrasyon. Daw sama na sa martial law. Somehow mao na akong makita karon nga ilahang ginabuhat sa ato ang lugar. Gusto nila isuppress ang tao. Isuppress nila ako. O kaya ako may city mayor. So tanan nilang bilang manipulahon gyud ang unsa diha. Mahadlok mulihok ang pulis. Mutabang. Iba kay initan nila. Nakaabot sab kang Mayor Baste ang reklamo sa mga miyembro sa Kingdom of Jesus Christ kalabot sa pagpahigayon og checkpoint sa kapulisan at bang sa KOJC nga naka-high-powered firearm ug way suot nga nameplate. Susamang reklamo sab ang yangungo sa Barangay Tamayong nga duol sa property sa KOJC. Si Pastor Apollo Kibuloy ang founder ug leader sa maong simbahan nga kasamtangang ginapangita sa awtoridad. Gihagit ni Mayor Baste si President Ferdinand Marcos Jr. nga tubagon ang problema sa syudad, partikularmente sa mobilization sa kapulisan sa syudad. Kay kung ako presidente, unya ingon ani ang dagan sa storya sa usa ka lugar, people are worried nganong ingon ana ang mobilization sa mga pulis, ngano na mga pulis diha walay nameplate, covering their faces, na mga pusil na mga high-powered na sa dalan. Then he should answer. He should do something because people are asking. Pangutana sa mayor kang PBBM. So if you are the chief executive, so sa kanasod, then why don't you address the problem? Why are you letting the people suffer? Wala pa'y pahayag ang Malacañang kalabot nini. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.